Hapit na mahuman ni among kiat sa Boracay. Kinahanglan na jud ko mo decide og moadto ba kog Cebu or dili na. Naunsa na ni. Maglukat na kog ticket. Asa man ko moadto. Tinughong na jud ni. Gitabangan pa kog pangita ni Andro sa pinakasayo nga flight or barko. Naunsa na jud ni. Naday ni check attendance. Di pwede malate. Paghawa naman sa Boracay, I found myself boarding the earliest flight padulong sa Cebu. Charoy. Ambot na lang ning ako mga tiil nga nung diriman ko gidala. Okay. Hapit ra ko sa Cebu kadali din uli na dayon. Gora bells. Kiat manang. Ahak na lang jud ani. Sa pag-abot sa Cebu, naghuwat na si Andrew. Agoy. Unsaon na lang ning tawhana. Isang linggong love affair. Sa ikadong higayon nagkita mi. O yapon ko kay bawo og buhi pa ba ang uyab ani or gidungan gihapon mi niya. Di na nako problema. Iyahan na na. Naunsa na ni. Ang gulo-gulo. So naglimot-libot na pod mig Cebu. Duwa og bingo sa SM nya tanaw sini. First movie date. Hilig day kay siya og movies. Pero wala pa katunga sa salida. Nikalit siyang ingon nga tugnaw ko no. Hagoy no. Lain sad og alimuot kayo ang sinihan. Ni-ask siya og pwede ba mugakos. Iyang kamot ni hawid naman sa akong kamot niya ni sandig naman di siya nako. Iyang ulo na naman sa akong abaga. Diyos ko. Unsa na ni? Wala nako kasabot sa salida. Akong heartbeat nagkaguliyang na. Sa naman yung hitabo. Tinuod na dyan ni. Ahaka na dyan. Kinsa man dyan ning tawhana. Wala ni hapon mi. Nakuta na siya kung kami pabadaw sa kong uyab back home. Wala, day siya kalimot. Ako siyang giingnan nga wala na. Pag uli na ako last time gikan sa Cebu, ako nang gibuwagan. Mauna ako ingon niya. So wala na. End of story na. Wala na siya nangutana pa. Mangutana unta kog sila ba siyang ka-LDR pero na-awkward naman hinuon ko. Ahak lang ani. Kanus aman magbaga akong fest ani ug makapangutana niya. Pero di sad pwede no nga magsige pata ani unya na adi ay kalaing ka-LDR diya. To ara. Atwell, tako na siya. Kay bawo na siya unsa himo niya. Pero ambot lang og asa ko nakakuha og kaiso unya nakapangutana makogalit nga. Kamo pa? Tubag siya nga looking for the right time. Ako'y noy. Unsa man ni? Mao jud ning mga laki. Maayo mang uyab pero dili kay bawo mo buwag. Ug kabuwago na gani, mangita na lang jud og bisan unsang paagi para mabuwagan sa babae. Man up man. Bitaw peace. Dayon before ko mo balik og CDO, gibaylo ni Andrew ang among cellphone. Hambot og nga ano. Dili man ni high-tech akong phone but wala lang ko nireklamo. Huwag ako siyang gipangutana, kanus amni na ako mabalik nimo. Itubag siya, nga next na tong kita. Hala, pag sure oy. Ako nang huna, napaday next time. Unsa guning istoryaha. Pamahala maning ako Leap of faith kung sa ining list pa. In other words, di na nga. Sa moto nga pagagabi hatod ko niya sa pier o nagsugod na pod among namiya o gibiyaan drama. Siya, here we go again. Pero ako siyang giingnan nga mag-text lang ko hangtod mawala akong signal para di kaayo mingaw. So back to my other world na sad ko. Pag-abot ako sa CDO port, 6 o'clock sayo sa buntag. Medyo daghan akong bit-bit kaya nagdala ko mga gamit sa training. Laptop, camera o mga papers so nagpauhay ko og kanaog sa barko aron di kay ko makigdungan sa flow sa mga tao. 6:40 na ginihinan ako og naog sa barko. Pag naog na ako, diretso ra jud ko sa exit support ug sa dihang naay lalaki gikan sa likod nga nigunit sa handle sa akong camera bag ug iyahan ning gielsa. OMG. Snatcher? Paglingon ako sa akong likod, ang akong way klaro nga ex. Hasta na akong kurata. Way masudlan sa akong gakurat. Wa ako nagdahom nga alas 6 sa buntag naani siya sa CDO. Pasabot, nigikan siya silaha og mga alas 4 sa kadlawon. Lupig pa may mangisda ay ani niya nga nangadlawon man. Ug nganong naani siya dire.
asa siya kay bawo nga gikan kog Cebu. Nga mao ni akong barko nga gisakyan. Or katong adlaw ko maabot. Kay bawo ba kani siya nga gikan kog Iloilo nya ni hapit ra kog Cebu. Wala jud ko'y idea asa siya na kay bawo. Grabe akong kakulba. Dili maihak. Naalagi ka? Maura jud tawon ako na istorya sa akong kakulba. Wa siya mitingog, isamot akong kakulba. Nakasulti naman siguro ko nga naa ni siya'y pagka-war freak. Kanang murag mo kalitrag war mode nga way kontra. Agoy, akong gibati mura na jud og gibayaw. Wala ako kahibawo og unsay plano ani niya nganong iya akong giatangan sa pier. Daghan kay nagdagan sa kong nahuna. Pero gibaliwala na ako og giunsa niya pagkahibawo sa akong trip schedule. Ang akong giplanuhan sa akong mind unsa akong himuon kung maghimo ni siya kawarsyakan aning public place. Wala ko'y laing mao na hunaan gawas sa pagpauyon-uyon niya for now until makita ko way out. Wala ko bang hagi kay lagi og matrigger ni. Agoy, asaon na lang. Police station jud ming duha ni. Mayo lang og police station ra. Ahak jud ning sitwasyon na. Gikuha niya ako mga bag. Nablangko na jud ko kung unsa akong himuon. Ingon ko nga ako nalay dala kay kaya ra nako. Pero ningon siya nga mangaon sa ta. Agoy, ahaka jud ning tawhana. Kaon si mong mata. Di na ko gusto magdugay daring dapita kauban ka. Ug kay lagi dili ko gusto nga makakutaw siyang mabaw nga pangutok, ako na lang giingnan nga wa pa ko gigutom og kinahanglan ko nga mo-catch sa pinakasayo nga bus kay naa ko'y importanteng appointment sa office. Yang aura nga murag anytime mangita siya og gyara. Kung jud ko'y hint unsa dagan siyang una-una. Makiikyas lang ko ani, okay na jud ko. Ayaw lang ko pakaulawi aning dapita tawhana ka. Di jud lagi ta ka mapasaylo. Pero keep your cool jud akong motto adtong panahon. Keep calm and think. Pagabot sa bus ni sakay ko, bitbit na ko akong bag o mga uban pang gamit. Siya kay nisunod og saka sa bus og milingkod sa tapad nako nga lingkuranan. Hilom mara siya. Tabon gihapon niyang mata siyang shades. Adik naman goro ning tawhana. Shades man og kadlawon. Wala di siya ni tingog-tingog. Akong gipiyong ako mga mata og nagpatulog-tulog. Bahala na kadiha. Ug sa dihang gikuha niya akong usa ka kamot. Gibutang siyang palad o gilak ang among mga tudlo. Pero akong gibirag balik akong kamot. Ahaka, hugot naman pagkahawid. Na leche flan na jud ni. Nayati na jud. Akong gitabunan akong dagway sa akong shawl niya akong gisandig akong ulo dool sa bintana aron dili siya makapadol na ako. Ug mo-aksyon ni og luag ang iyang pagkahawid sa akong kamot, ako ning birahon palayo. Pero wala jud buhi itawhana. 2 ka oras. Ulaw kaayo kay PDA sayo sa buntag. Harassment naman unta ni. Aron lang jud na world peace, gipasagdahan nako siya. Pero galungot na jud ko. Bantay lang jud ka og manggawas ni akong bangkil. Ug ako siyang giingnan, nga ayaw na ko ihatod. Buotan kayo kong tingog. Balik kayo sa kunahuna. Dako akong pasalamat nga nituo siya nako. Ug dako sad akong pasalamat nga wa siya nang hasi atong panahona or unsa pang laing toyo niya. Inaog siya og una sa bus. O nagpabilin kay mga 15 minutes pa ang among balay. Gusto ra man di ay mag-joyride tawhana. Kalami itukmod sa pultahan sa bus. Akong gitanaw akong cellphone pagabot sa balay. New text messages. Wala jud ako giatep og open akong cellphone na nga naatong tawhana kay basin unsa na pod ang makaon niya iyang kwaon na pod niya. Bag-o na ra banig dagway ako ang phone kay tuan na ni Andrew akong cellphone. Maayo na lang kay wala niya makita. Ug nakaunahon ako. Gikuha din niya akong SIM before ko nilargaw Iloilo. Dito siguro niya nakuha ang akong trip schedule. Wa jud ko'y laing minumduman nga rason nga mahibaw-an niya akong travel. Unsa pa kaha ang iyang nahibaw-an. Ahaka na dyan. Maayo na lang nga wa jud siya'y nahimong dautan. Sa moto nga nagsabot man ni Andrew nga og mag-text magabi, magsulti mi og katulgo na mi para walay maghuwat na mo og reply og makasay og good night daw mi. Dili lang daw katulgan iyahang text o iyahang call. Charoy.
Yung manawag mao gihapon. Magsulti kung busy or nailayang buhaton aron daw dili mi maghuwa. Then mi teksto si Andrew og, asa ka. Nitubagpod ko og asa ko. Pagkataod-taod, ni text na sad siya. Asa ka. Kinsay mohang kuyo. Hala ka diha. Niunsam ni siya. Check attendance sir. Tubag na lang pod ko og asa ko. Kapower na jud ani ilahang mga bolang kristal. Nalabuan naman ning ako Then one night, before mi nag-end sa call, ningon siya galit nga, I ended it. Natingala ko, unsa to? Agoy manang, ayaw jud pabungol-bungol. Nag-break na daw sila sa yahang ka-LDR. Nganong matingala man ko, dugay na unta niya na gibuhat. Bitaw, basta ang ingon niya, gi-break daw niya through phone call. Ni-ask ang bayi if na ay third party. Ningon siya wala. Aniingon daw ang babae nga andam siya mo relocate og Cebu para lang daw dili na sila maglagyo. Dugay naman pwede sila aning iyahang ka-LDR. Actually, taga-ila si ate girl but nalayo sila kay nag-work si ate girl sa Manila. Sumao nang na LDR sila og pinakalit. Sumao to. He ended it. Wala na daw niya gi-accept ang idea nga mo relocate si ate girl sa Cebu. Giaway daw siya. Pagkaugma, nag-text siya nako ang nangutana sa ngalan sa kumanghod nga lalaki. Ngano ka ni siya? Unsa ka ni? Nangutana siya kay na ako noy mi-text niya nga niingon nga ako kuno siyang manghod ug giingnan daw siya nga di na mag-text nako. Hala jud no. Unsa god? Pero nahibulong ko. Di man mag-ingon ana ako ang manghod. Wa man gani ni makahibawo siyang number. Ngano ni? Ahak na jud ni. Si Warfreak jud ni ang mi-text niya. Ahak ka jud tawhana. Gikuha jud to niya ang number ni Andrew sa akong cellphone. Tibaghak jud. Mao akong giinan si Andrew nga i-block ang number ug ayaw na tagda. Magsinamok ra ng tawhana. Gawas sa mga ginagmay niya nga threat, wa ra jud makahimo og dakong gubot ang ako ang ex. Dayon nahibuong ko sa kaadlaw iyang duha ka barkada na abot sa balay. Naikauban nga tiguwang. Wala pa siya. Hala, unsa ni? Kinsa man ni? Pagduol nako, iyahang amahan. Ngano gud tawo ni nga gisulong man ko ani nila. Iyang amahan ni ingon nga og pwede daw magbalik mi sa iyang anak. Naunsa naman jud ni ron. Mura naman nig PTA meeting. Apil naman ang ginikanan. Ang iyang nasayaran, na daw ko'y lain. Wado ko'y klarong broganan kay nibiya ko. Wala na lang jud ko misupak-supak ni tatay, but ang akong unahuna, di na jud mahitabo iyahang gusto. Ahak na lang jud. Ako man hinuon ang way baruganan. Pagkalos-los na lang jud atong tawhana, unsa kahaygi pang sulti niya sa iyahang pamilya. Nagisingisi ra jud ko. Akong giingnan si tatay nga naalan jud siguro yung mga butang sa kalibutan nga not meant to be. Wala na nako pag-istoryan si tatay sa mga detalye. Kay bawo ko nga nangita lang siya og laing tawo nga kaya mo control sa ka-war freak sa iyang anak. Naminaw ra ko sa iyang istorya pero at the back of my mind, wala na'y makapabalhin pa sa kung una-una. Kay bawo ko nga makahipawor jud ni iyang amahan sa katraydoran nga gihimo sa iyang anak nako. Igo ra ko ni bawos. Pero di oy, maura jud ni ang bawos sa panahon niya. Pero naay one time, naibulong ko nga niabot sa balay ang akong ex. Pwede ba daw ko mauban niya og makiistorya? Murag kalma naman sad ang buing. So kung una-una, sige, tagaan tani og chance aron lang mahiluna ning amo ang mga kalag. Di sad biya sayon ng 7 years bungkagon. Ang akong ex kay kalma naman kayo og aura. Mura nag-itoy, wala na'y binanghagay o violent reaction. Sober na guro ning tibaghakan ni. Og ningon siya, siguro daw, mauna jud daw ni amo ang katulungan. Maayo kay nakrealize ning unguan ni. Nalipay na ba daw ko sa kuang nimutangan? Ito bagrapod kog oo. Wala na kay ko nagdaghag istorya pa. The less the better. Kung ningon siya, na okay na lang po daw siya kay bisan di siya gusto mo give up. Murag di na daw jud mahitabo nga magbalik mi. Og ningon siya nga okay na lang po daw siya kay bisan di siya gusto mo give up.
Murag di na daw jud mahitabo nga magbalik mi. Ingon siya nga gi-take care mo po daw siya sa babaye. So mao na lang iyahang konsuelo nga gi-love siya sa uban. Sucker jud kay ning tawhana. But na-appreciate ra pud nako nga ingon ato iyahang realization. At least i-give up na niya ning amo ang ahak nga relasyon. So ni-agree ra pud ko sa iyahang mga gipangyaw-yaw. At least di na pud siya manghilabot nako og ni Andrew. So mo to ang last kita namo. Closure is closure. 7 years is over. Then kami ni Andrew, nagsabot mi nga magkita na pod before sa Pasko. Siya ang monhe. Tagbuon ako siya sa CDO. Ako ang gyuban akong amiga nga si May. Aron makaila pod siya sa akong mga close friends. Si May akong kauban nga nagwarla-warla sa isla katong heartbroken kayo ko. Katong higayon nga nakahibaw ko nga gitraidor ko sa akong cheater nga ex. Kaila sila ni ex. Classmates sila sa high school. So dito namin sa coffee shop while naghuwat ni Andrew na mabot. First time niya nga makita si Andrew. Ako siyang giingnan nga naila-ila ran ako ning lakiha dito sa Cebu. So mo to nga naghuwat mi. Ug sa dihang pag-abot niya, haskang gwapuha man siyahang dating. Yati na siya Naka-jacket og black, naka-white shirt nga mogimaw gamay sa neckline og sa dughan. Day naka-shades. Nakadala og black nga backpack. Nya clean cut. Gwapuha jud. Dili mataba. Kanang bitong salida nga monaog na ang aktor sa private plane, mag black leather jacket, mag shades, nya magpadulong nimo sa screen. Bitaw. Di masabtan ang kalami sa view. Karon pa na ako siya makita nga naka-rug look gikan sa biyahe. Mura mag si Tom Cruise. Day naglakaw siya padol na mo. Ahakoy, smart kayo og nilakwan. Pagdula niya, gitanggal niya iyang shades og nihay. Ahaka na lang dyan. Pagpaila-ilan ako ni May, nagangain tawon akong amiga og sa iyang pagkaprangka ningon og galit. Gwapuhan ni Moy. Dan may katawa. Ahaka ni akong amiga. Bukad po iyahang atay. So nangaon min tulo, at least karon naa na siya na ilang nga amiga nako. Akong amiga sige nagsiga-siga siyahang mata diri nako og smile. Murag gamay na lang ang kulang iyahan na jud ning atakon ako ang tapad. Agoy jud. Ay jud pag binuang diha. So nangadto mi duha og Camiguin Island. Ug adto pud mi sa resort. Akong amiga, syempre bilin. Halisod na. Ahak na lang jud ba ani? Kag gwapo na lang jud ani akong kauban. Maka-insecure. Makabungkag manig confidence si architect oy. Mora naman kog iring ani nga nakatapad og tiger nga naglakaw. Ahak lang. So nag-overnight mi sa ka resort og nakulbaan na si Manang kay mag-uban mi aning halayong isla nga kami ran duha. Gabi ana, nag-night swimming mi sa pool og sa likod sa iyang pagka-formal. Nakita nako nga napod ay siya pagka-childish ning tawhana. Pag-dive niya sa pool na underestimate niya ang katugnaw sa tubig. Maong dali-dali siya og gahawas og nisyagit og kusog nga nagkurog og nagatawa. Dali-dali din siyang sulod sa kwarto og on sa water heater. Amawa. Wa nasakto ang estimate ni architect. Parte na akong katawa. Tibuok gabi ana, naghigda ko siyang bukton. Wa man may gibati og katulgon. Di naman unta ko dukaon. Moderation naman unta ko og katulog pero katong gabi una, walay nakatulog na mong duha. Nagbuntag mi og istorya. Getting to know each other paghihapon ning amo ampeg. Naghayang siya tapad nako nga naghigda siyang bukton. Mao daw to iyahang favorite nga position. So while nagtutok sa blanco nga kyasame, layo og naabtan among istorya. Bahin siyang pamilya, siyang life, siyang trabaho, mga plans in life, bahin namong duha, ug asa midalhon aning amo ang getting to know you. Ug ang distance in between namo ug mag-ingon ani na lang bamiani. Nakurat ko sa pagkaseryoso niya. Atik-atik raman unta ning atuadong. Katong dito pa ta sa likod sa taxi dito sa Cebu. Nagtuo raman ko nga didto ra ni taman. Nga pagtunob na kog balik aning CDO, mawala araning tanan nga murag bula. Char.
Karon naabot naman ta aning hiskutanan. Seryoso na jud ni. Ahaka na lang jud. Na-shot naman jud ko sa banga ani. Daghan og taas kayo ang mga storya. Dili kaigo ang 24 ka oras sa paghalungkat sa mga personal nga kinabuhi ug mga plano namo sa maabot. Char na lang jud. Nang laag mi tibuok kamigen adto sa Ardent Hot Spring, adto sa walkway, Sunken Cemetery, libot-libot sa isla, igo-igo pud tong laaga jud. Pag uli niyag balik sa Cebu, gihatod nako siya sa pier. Ug sa dihang nagtapad mi og lingkod day naghulat, gikuha niya ako ang kamot o gigunitan. Nakulbaan kay ko. Unsa naman sad ni? Lahi lagi ni nga panamilit. Basin ingnon ko ani og diri na lang tataman kay wa kay lami ka banding. Or basin mo ingon na ni nga pasaylo ako kay di na jud ni pwede nato ipadayon ning LDR natong kalakihan. Gasto kaayo magsigig travel. Or moingon baka ni siya nga last na nato ning tagbo kay nagbalik na miss akong uyab. Or basin di ay nakarelate siguro siya sa feeling nako nga ako na pud ang mabiyaan, niya siya na pud ang mabiya. Kita mga babayi usahay no negative ra jud pud tag hunahuna. Nya permi ra ba advance mag-isip. Usahay assuming ra sad kayo. Kay usahay kay tinuod man pud. Nagkuryente na jud among mga kamot, nya after sa taud-taud nga hilom, mikalit siyang ingon nga, "Will you marry me?" Unsa? Kinsa to? Nailaing tao dere. Murag nag-hallucinate naman siguro ko. Tabang mga langit. Nag-imagine naman kog mga tingog. Nataranta jud kay ko. Sakto ba to ako nadungog? Niling ko sa likod, layo raman ang mga tao. Medyo nabuang jud ko kadyot. Then maingon siya, nga hey, nakadungog ka sa kuwang gingon? Wa na jud ni. Dead end na. Gikilig ko nga ako kasabot. Wa ka ni siya nagdamgo. Kinsa may nag-hallucinate na mong duha. Aha ka. Kaihion naman hinuon ko sa akong nadungog. Ang una ni sulod sa akong nahuna, kinsa may lalaking magpakasal sa babae nga wa pa niya mailhan ang pamilya. Wa pa gani siya kahibawo og asa ko nagpuyo. Wa pa kaila kinsa ko mga amigo. Wa pa siya nakauban nako og dugay. Wa ka ni siya gihilantan. Or wa ba ni nakakaon og lansones di lumay sa kamigen. Tibaghak na jud. Makabukog. Ug ako siyang gignan nga papagani ka kaila sa akong pamilya makigminyo na ka. Mojo na akong tubag og ni-smile ko niya. Offensive ra ba nga tubag? Killjoy kay no. Pero bahala na si Batman. Basta I just said what's on my mind. Char. Dayon misumpay ko nga wa pa pud ko kaila si mong pamilya. Wa sad sila kailan nako. Mitubag siya. Well then, I'll meet them. Sunod na akong balik at to ta senyor. Then mag-schedule ta another time for you to meet my family. Ala ka diha. Meet the parents na jud. Unsa na ni? Paspasa man ni architect ko. Mura magkilat. Agoy. Pag-ingon niya nga pag-meet siyang pamilya, ayaw ko na sa world. Pwede mo dagan, hate jud na ako ning ingon ani. Kana bitong first time nimo nga meet the parents si mong uyab. Makalanay. Di jud ko. Pwede mo quit? O unsa ning banga ako nasudlan? Pwede bu ako na lang. Bitaw sa mo to, wa na jud ko kasabot. Sa akong giingon before, I always make a bad first impression. Ug di maingnan nga strikta, magka-awkward sad kog makigmeet og new people. Okay raw gato makatrabaho na ako og mga organization nga akong ka-meeting every now and then. But kining ingon aning situation, i-present ka sa mga ginikanan aron ihawon. Between fight and flight, fly jud ko bahala na mo diya. But saan man nga kinahanglan man. Kung pwede lang nga magpakasal nga kami rang duha. Ako siyang giingnan na ato sa ni humanon ato ang getting to know you. Unya atong i-revisit na imuhang pangutana. Hinay-hinayon tani kay lisod na magkalisod-lisod. Let's take it slow, architect. Sumoto akong tubag sa golden question ni architect. Pagbalik niya sa Cebu,
Nagplano na sad may when siya mo bisita sa balay ug makig-meet sa akong pamilya. After the New Year nakabalik siya og niadto sa mua. Pailailan ako siya sa akong parents og mga igsuon. Nakurat akong umahan nganong nakabit-bit ko og laing lalaki nga wa pa nila makitaan sukad. Kaigon sila wa man guro ni nagtarong og trabaho akong anak. Nagdala naman og laki. Sumoto, ang first impression sa akong mga ginikanan kay buutan daw. Oh well, plus points jud kayo. Ako siyang gilaag sa mong lugar. Dagan-dagan atong malapok nga dalan niya nauwanan pa jud me kay wa ko kadala og payong nga nang laag sa syudad. So atik-atik ay nang mabasa mong duha sa ulan. Di siya romantic para nako. Messy siya. As usual, hatod na ako siya balik sa CDO. Pagbalik niya sa Cebu, balik niya sa admi sa pagka-LDR o pagka-textmate. Sumoto ang next steps na ako na po makig-meet sa iyang pamilya. Kung pwede i-postpone ng schedule, ako jud i-move permit. Dili jud ko komportable aning meet the parents nga part. Labi na kay pinakalit kay ning amua. Ug pangutanon ko, kamay ra actually akong nahibaw ni Andrew. Unsa iyang personality ug unsa siya nga klase sa pagkatao. Murag maikog ko nga maabot na sa introduction with the family nga kami gani mismo usara ka semana nag-ila niya. Nagkita og pila ra ka higayon nya mag-meet the parents nako. Grabe jud akong gibate. Pwede balik ko na lang nga next time. Ikapila ka ako nga babae nga ipila-ila ning Andrew siyang pamilya. Basin ako ang pinaka-last ideal siyang mga babae. Niandar na sad ako ang low self-esteem. Pwede lahi na lang. Hay nako. Tabang langit unsaon ako ni pagtabok nga hurdle. Mismo si Andrew wa pa kayo na ako maswato. What to do? What to say? My God. Unsa na dyan ako nasudlan? Nga naman nga mura man mig nagdali ani. Pwede ginawa sa ta. Kung pangutanon ko asa mi nagmeet, unsa akong ingon. Pero the most dreaded day kay naabot ra jud. Bisan unsaon ako og moving schedule, maabot na jud sa time nga need nako umadto sa ilaha to meet his family. So ang plano, gikan CDO, diretso ko silang probinsya. Anya si Andrew, si Bo din padulong sila. Didto na may magkita. Planado kaayo but di jud ko prepare. Heis, bad impressions na sad ko ani. I hope mahuman ranig dali. So gitagbo ko niya sa pier sila. And off we went sa ilahang balay. Ilahang balay kay nindot pagkahimo. Siya day ang nag-design after niya pagka-graduate og architecture. Akong tiil mura na jog nakatunom og daghang rugby. Di na halos matikang. Kaulaw na lang majud ani. Wa ko kay bawo og giunsa niya pagsulti siyang pamilya. Pat pag-abot ako didto, paila-ila na. My God. Mura na jud kog ok nga anytime pwede mo dagan kung makakita og tawo. Paila ra niya akong name. Nasabta na siguro siyang pamilya o kinsa ko siyang life or gisulti na niya daan before pa ko naabot. My God, jud. Abi na ko si Andrew ray gwapo. Iyang mga isuon murang po dayo mga artista og dagway. Ahak na jud ning lugar. Nagunsa man ko dire. Mabuang ko magunahon na. Mura man kog mga flight tigilimpyo sa CR. Malinaw man unta akong life, giukay man jud og ayo ning akong kalibutan aning tawhana. Ngano man ni siya oy. Yang manghod nga babae murag si Christine Reyes, yang isaong laki murag si Richard Gutierrez. Diyos ko, ako intawo na murag manggunahay ra jud. Nakaingon ko nga last na lang jud ni. Di na jud ko pakita nimo architect. Wa jud ko'y maamot sa mong life. Ana ra jud ka simple. Magpuyo na lang ko nga mag-inusara kay di jud ko mo blend in aning mga dagwaya. Hantod sa naabot na jud sa question and answer. Wala joy nakailan ako dring dapita. Pwede ra kay ko nga moingon nga apo ko sa tag-iya sa SM aron mabawi-bawi ako ang pagkasaag ngadto. Pero di man jud madala oy. Hangtod dihang mama kay ni duol na. Nang utana og taga-asa ko. Abi na kog moingon nga taga-asa kang lasa nga gikanday. Bitaw. Ba't mga maayo silang tao? Na-excite sila kay ingon pa iyang mama nga wala pa jud daw kunoy babayi nga gidala si Andrew silang balay nga gipila-ila sila. Ako pa daw. Kadudahan pa jud og dagway. Naunsa ba?
In fairness, super nice jud sila. Nangutana og asa mi nagkita ni Andrew. Mo naligi ni ba? Interview portion na jud. Pero kung nahuna, pila pa man ka hurdles ako matagamtaman aning simple raman unta ni nga trial and error. Casual palami raman unta ni. Sa likod sa taxi raman unta to nagsugod. Didto raman pud unta ni taman. Mo dining getting to know each other. Ayoko na sa world. Kadaghan ba ning akong sa gubangon? Masayon pa man nga mag-mediate og mga rebelde ani nga hapit na magpinusilay. Over jud kayo ra ko. But sa tinuod lang, I am an introvert most of the time. Di ko sociable. Meeting new people always makes me feel stressed and naa jud ko anang fight or flight dilemma all the time kung makig-meet og tao. Gamay na lang jud kasurindero na jud ko aning bangaa nga akong nasudlan. Paghuman sa meet the parents, nibalik ko sa CDO. Si Andrew kay nibalik sa Cebu. Sumura kong naibtan og tunok. Di na ako mabalik dito. Stressful kayo. Kung introverted ka, masabtan nimo akong struggles. Di na ko. Being a part of his life is probably not the place where I would belong. Wala no kay bawo og asa nami nga level ni architect sa mong whirlwind na romance. Mura naman ko og kaatrason. Mao na ba jud ni ang life nga akong gusto? Sure na ba jud kaha siya nga i-level up ni? Ako ba jud kaha iyang gusto or nakuratan ra ni siya? Basin lonely ra ni siya siyang life karon unya ako iyang nakita at that time. Unya layo pud mi. Hays, kadaghan ba sa adjustments ani? Pero taod ni text si Andrew nga asa ka. Ay replied niya nara sa balay. Mo text pa ba kaha ko ani niya? Or undangon na lang kaha nato nino? Muro magnawala na jud tanan nakong kaiso. Then a few minutes later ni text siya nga, would you consider giving up your work there and dari na ka sa Cebu mangita og work? Agoy, niya na sa siya, mag-unsa man ko sa Cebu. But after pila ka weeks na ako nga ginahon na og ready na ba ko mangita og work sa Cebu, I tried. Mas kusog jud og power ang ninja moves ni architect. Di na jud mapugngan. Mao na jud ni giingon niya nga follow your heart. Sumoto, nga nilarga ko og Cebu og ni-try og pangita og work. Nang-apply kog Monday, then na-hire kog Wednesday. Super fast. Nga naman paspas man ang tanay. Sign na jud siguro ni. So I stayed in Cebu. Og maopa ko kay bawo nga all the times nga tuwa ako sa Mindanao og naa siya sa Cebu. Kahibaw day siya og asa ko mag-travel or asa ko maglakaw-lakaw. Kay that time di ay nga gibaylo niya among cellphone, iya po di ay nga gi-installan og GPS tracker ako ang phone. Mo di ay nga sige siyang pangutana og asa ko og kinsa akong kauban. Gitistingan siguro ko niya og mutug-an ko sa tinuod. Nakapasar siguro ko. Then after a year nga nag-relocate na ko sa Cebu, nadayon na jud ang wedding. One fine Saturday in January. Wala ni atrasay. Mao na jud ni mga besh. And now, we are happy with kids na. Ako na po ang mag-install og GPS tracker app siyang phone. I-try na to og makapasar si architect. Joke lang. In the end, I think God will pave the way to where you should be. You just have to have the courage to let go. Follow where the path leads you. Of course, make the right decisions as you go. Sometimes, God put crazy people in our lives so we can learn from them. But we also have to pray. With prayer, malamdagan ra jud ka where you need to be. You just have to let go. Yes. Mutuo ko nga God will ask you to put something down because He wants you to pick up something better. You just have to believe in Him. Ladies and boys, mao kato ang confession ni Isa. Munay giingon di ba nga wala jud ta kabalo usahay kung kanus-a o kung aha na to makita ang dawan nga para sa tuwa. Munang paabot lang mo, pasinday pohon, no?